Discuss. Undang tayo. Ilan yung single na bayot versus bayot nga walay uyab. Kung kabalunan mo kung sa mga nahitabo sa kalibutan, dagan ng gawas, ayaw yung hulatan nga mamatay mo sa virus. Huwag ihapon mo yan, pangilog mo. Ako ka nang nagpa-pretend siya nga love ko niya pero ang ending nasakpan din ako. Na Ana. Nga na siya lain. Ana ko. laita or iro. Laing binuhi nga iro. Biniyak. Grabe. October na ba yan? Ginoo ko galaw-galaw na ta eh. Galaw-galaw is October month. Alangan go. So humana ang August month. So Correct. August means zero. So nagparamdam na mga client. Zero ang love life, zero ang panagat, August. Mag-ghost ka niya. Zero ang love life. Ano yung tawagan na? Sir, hindi mo wala life. Ikaw na ka na to. Wala may wala life. Ikaw na kay love life. Ikaw siya. Na siya yung love life. Yung Manawa, mailan mo na yung love life ang bayot. Nga naman. Heart ang ilong. Ay, lagi. Yun na. Sino kay heart? Oh, di ba? Yeah. Oh, heart ang ilong. Pero sa tinood lang, nindot yun ang single. Siyempre, ano man, kay makapokus kag trabaho, makapundar ka, makaipon ka, ana lang ka simple. True na. Agree. Ako, actually, being single is power. Correct. Kahit pa paano na, miski mula tay, ta ka ng single ta, wala man tay love life. Pero mailan jud mo ang bayot nga na ay uyab o wala Wala uyab. Kasi wala Di pa mailanan dyan na? Yes, mailan mo ang naay uyab. Ang bayot nga single, daghang alahas. Oh? Daghang gold. Correct. Invest, wala sa. Ay, uso na, Invest dahil panarbaho sa mundo niya ng uyab ninyo dahil. Oh, duha ka medalyon, duha ka kwintas. Kumanan yung sarili sa Muna Isa pa lang day, una po kikwitas ba yun? mailan na nimong single kay daghang pagkwarta. Pagpalit ako ang promo, magulit siya, mo na naka-invest ko naman. Kaya man ang naay mga ginabutan ng kalamansi na gold. correct. Hindi ko makasaway man, ay kalay mo mabitbit. Laki siya ni. Yung silver mo na Tawag, tawag mo sa... Ay, correct. Ay! Ako, mailan nimo ang single na blooming. Ay! Ayun. Klaro kayo. Blooming. Nakapajoy ka ng kuan. Dapat yung mga alahas. Kung na yung kuan, jewelries. Oh, ikaw, blooming ka, idol ka, blooming. Bayot ang awa ko. Smile. Ay, Oh. Wala yung mga rashes. Oo. Wala yung mga pimples. Ikaw, single ka. Uy! Sige daw. Nakita man ninyo kung sila asa ko Isa ko masulti. Unsa man? See you January 1. Ikaw single ka. Ako single ko kasi siguro nagawa pa siguro na kompleto ang daw niyo. Ay. Kailangan pa siguro na Lapit mo lang, yung toothpaste ba yun? Enhancement, tama ba? Mami tawagan na. Ano mo dyan na? Ati na sa dyan mo kuan. Pino mo kaya sa ano, kay Salomon. Your hygiene. Actually, nag-level up mga good from suka to sukang pinakuran. May ingatan niya. Yes. Ano ba? Si ikaw. Ikaw na kay uyab. Nakiuyab Di siya. ba na kay uyab? Bago lang nagtawag no. Ano problema? Marunong pag stress dira. Hindi ko magkakabot sa banks, no? Ano ito may stress ba yun? Naningil lang mo po na dry. Sa Naningil? Boyfriend, naningil lang po na yung boyfriend. Ay! Sabi ko yung Di ba boyfriend bilang di ba mga magkauyab kay dapat ma-happy man kanya ma-blooming? Sige, tapos mo ha. Ano gusto man ka? Murag nagbaguod lagi ko. Dapat daghan kog trabaho, ginaapas. Nya. Mauna na ron. Bailan ba Ay, mo? mo gold sa una. Ay, hindi na ka na lang. Ako nabilin, isa na lang ko na siya mo. At least na ako'y nabili. Pero nalibo ko sa imo ba kay imong sinina, imong ano kana imong agtang og tiyan kay eterno na. Bro, isa ra no? Mura gani ka na Volkswagen. Yaw, wala na no. Uban gani dira no kay kung say baho sa timo kay baho sa lawas. Ano ko, samar mo na sa ingron. Agree. Ay mo pag-away-away kaya. Ati na sa niyo sa Oo man. Pero ako para sa ko ang being single is ano. Kumbaga sad food kay wala kay makilig-kilig. Oo. Wala kay ma-happy-happy. Yes. Pero mas daghan ko natunan being single. Ako nabasa sa quote. Mas daghan ang nagkamali og naghilak-hilak
kaysa sobra kadali makakita og uyab. Oh. Di ba? Kaya magdali-dali ka na. Oo. Magdali-dali kang uyab-uyab kay kailangan na kay uyab ang ending. Mas masakitan. Oo. Mas dagdag na gasto. Oo. Mas dagdag na invest. Yes. Pero tanaw to mga tao nga nagulat jud sa right time. yes, dito din abot ang mga. Ika nga sa kasabihan, don't find love, Oy. but let love finds you. Oy, nakikailan na nga single nag-post siya nga gusto na siya mag-inom siya ra isa. May mag-inom dito kay kana gani mag-ila-kila kay kuan nga na. Ang buto yun. Pero nalig single yung kailangan mag-imot. No, single Nakabuta ba? pa Single ba? post. Or kauban na to na ba after sa enjoy mag-hindi? Ako dili ko mo to ng let love find you. Kaya syempre, ang kalibutan, puro na virus. So, single ka, nya, wag hapon kayo makita. So, napod ko yung ma-advise. Kung single gihapon mo, nya, nagka-virus na, pangilog mo. Pangilog mo. Para? Kay utok nga na. Kay kung duwa kay jud kay uyab, nya wala jud makagusto nimo. O kung naaman, kung ay partner, pangilog mo mintras sayo pa. Oo. Kay lisod sad magamatay mo nga single lang mo. Tama. Kung wala mo uyab, Taka naman mangilog ta. Kamu ba kapag pangilong na ako na consequence? Say consequence. Pindi man ako doon sa niyo pagdala. Ayan, tumangilog ka, day. Mapangit yung naong, day. Ano? Mawan pod. Dahil pag wala ko ni Ano ano. na ako. Ayaw mo sige pangilog, day. Bakla ang pagpangilog o uyab tay. Isa lang ako maingunan na Ano? ilugan po ka in the future. Balos-balos Ah, ra. Ay, di ba may nalim mga Yes, kasi gatawan mo, karma is real. Kapag ma-inlove na ka sa iyano, tigiilog na nimo. Oo. Nakin ko mo na jud imuhang love nga ang ending kay ang pagka-last day ato kay mailog day gyapon to. Ang importante nagkatilawan na lisod sa niya kanang lisod sa niya mo gasto ka o panimo na tilawan. So lugi kay ka. Gusto man na imong gusto day uyab o hikya-hikya. Kung unsay naa, kung unsay available. Diretso. Dako na maging kakagasto, naripandan. Wala! Wala, hindi ay. Naripandan ba? Wala lang ang kabalo Sa unsa? sa mga rip. Naripandan ba? Oo. Asa man? Secret. Gusto ka ingon ako kung bilara? Kung maano. Gusto ko kayo, ingon ako pa dire. Naunsa? Ayaw bitaw mo pag-ilog. Uy, wala tayo may Ito, maabot. wala mangilog mo. Ito, no? Di ba wala to na mas mayo na wala to lang di ba? Kung may maabot Tanawan, ini. wala nang ilog si Maui. Wala siya na Dawa. Oo. Naiyahatan na. Yahat. Dawa. I-sacrifice na ko. Ayahay mo. Diba? Pero, basta binti lang kang ilapin mo sarili. Wala, wala tanan. Ay, gulata nga. Muhag pa ko ninyo. Correct, as long as asa ang paaboton nga adlaw. Ang adlaw, ayaw na paabutan din. Ang ligo is ligo. Yes. Ang ligo na naman na. Pero kung magkauyab gani mo, make sure nga wala ninyo siya gilove through physical appearance. Agree. Basta ko tayo ka na. Kasi physical appearance. Kaya mo na maging physical, gibukulan, Ay, wala na ikinapulak ni. Lala naman kaayo. gi-uppercut, gibukulan, gimog helmet. Uy, ka-hurt, ano, uy. Grabe no. Anak, Ang importante na ligo. Tama. Agree. nanay hindi nagaligo. Ang lang. We hygiene is important. True. Nag-perform ita. Okay, naman ko ilang itanawon ka na perfect itanawon ka na. Kanang Ay, fresh. gwapo siya. Ay, Oo. gwapa siya. Mm. Pag ano dahil mo, nungkoy. Oo, labi na ako. Pero character ka ka-performer. Kasi Character niya, humot di ay. Miski pag unsa ka ka-character, Correct. bawi una nimo sa imong kahuli. True. Ikaw na, chupo mo na Wala, di ko na kaandam, day. Kung bako. Yes. True. Pioneer job ko isang ni Ana. Ang muna pag Oo. day, mag-spend. Mo na ginakasaba dyan ako mga labi na ka ng mga baby drag queens na kanang kuan. Ay, pagpanasaba, kung 2 years na ka dyan, nakamanasaba. Hapit na, gamay na lang jud. Wala Oo. lugar o kan. Mauna. So, pag mag-love magud mo, kailangan na gilove ninyo siya. Mura na siya to-build the house. It's not by magic, but it's by time. But is it? Getting Mura na. to know. Ah. Tapos ang pag-love, mura na siya ka ng ano eh, give and take. Dili permitis sige lang kag give. Oo. Give. Kay kung sige lang kag give, ang tawag sa imuha na Kasi tawag. giver. Tama. Tama na siya po eh. Mura siya. Kaya magsige kag give, ang ending nga na malugi ka o tanawa. Oh. Malugit ka, mapangit pa ka.
Pero okay lang na sis, importante, hindi mahal ka si mong Eva. Oh, alam mo sa feeling nga ikaw tagaan. Asa ka kakitag Piccolo nga nagtupis og sili na nga pig. Nalibog ako si Piccolo o si Master Frieza. Ang buti din ako may istorya kasi siya na pili. Hindi, Piccolo ka nag-join ito ang budget. Ay, sige. Malam. Na. Basta, Kasi masalti. the end of the day, kung kabalunan mo kung sa mga nahitabo sa kalibutan, dagan manggawas, ayaw yung hulatan nga mamatay mo sa virus. Huwag ihapon mo yan, pangilog mo. Ako, ang advice na ako, ayaw mo pagdali o pangita o uyab. O, relax lang. Kaya pag muabot na siya, muabot na siya. Ito ang mga virus ra na ang gugma kaya na pugnan ang mga virus. Correct. Wala na. Iloy, Ikaw, iguwang naman ko sa mga advice mo. what can you say Kung about advice virus? ninyo, i-maintain ang inyong pagkabuutan. Oo. I-maintain po ninyo ang single kung naaba. Sa mawalang na, salamat. Ikaw, kung sa'yo mga advice, bukod sa maligo permanente. Advice na ko, ambot ko, di ko na kumbabasahin akong sarili. Siguro ko na lang, pray na lang. Didn't pray. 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 Pray ta always, Ana. ha? Balang kita nag-simba. Actually, nagasimba ko. Basta ako, i-accept ako nga, wala kay kung tayo sa simba, pero bago ko matulog, pray. After sa rakit, salamat, pray. Ana. Ikaw, Putot, Ako ma-advise lang ako sa mga kuan, kaya naman sa mga relasyon, kulang, pero katong mangilog ka, ayaw sa day, kay wala ta ang kalang mabutin sa mga perfect. Perfect timing ba? Oo. Ngilad pag now, ngilad pag advice. Ang pinatawag na perfect timing. No? Mano kailangan mangilog? Kung saan kailangan i-prove? Para ingnon jud nga, how mangilog. Kaya kapilan si pangilog ko, tanawang gaba o mas taong tanan. Ay, Ang importante, Nagaligo. naligo ta. Basta kaya importante, wala lang tayo virus. Agree. Wala yung importante. pero ako sa pinakaula, sige last ha, about sa nagugma. Kung sa pinakabakak na nadumugdi mo sa imong partner. Kanang muhatag kag Gcash nga 50, nga mo deny ka nga 50 lang ba? Tama ba dahil na? Nga dagan damo na di mo gipanghatag. Ngiingon ka nga. Ha wala man kay kuana na pero napangka na. Diba? Lain kaning ana oy. Isulti na nagtinuod. Ikaw, Ako ka nang nagpa-pretend siya nga love ko niya, pero ang ending nasakpan din ako. na Ana. Nga na siya lain. Ana, good. lain ta or iro? Laing binuhi nga iro, biniyag ka na ako. Abi na ko nga akong karibal kay tao, iro di ay. Sa mga to, Ikaw nay. Ikaw man ay, pagkuhan istorya mo, Wala ko dinasay. experience ano mga love. Naaman na, pwede naman i-check ka. Wala ay Ito si Kuhan, lagi man ay kisa to. Itong letter L, Sige, open na ba? Oo. So ikaw jud Performer po to siya ba? No? Ay, sorry. Ikaw ni Ping, si Pangay siya. Ang advice ako sa Kasi imong bakak na nadungog sa imong ano. kuan, ka nang kasuot ang tag-stalking niya. Dili sa imuha. Doon, correct. Ay mo pagkuan day, pag-focus mo yung trabaho day. Muna siya mura sa relasyon. Kung dili ka mo, dili pa ka mo mo, yayawan mo. I-post ta oh. O ikaw Shamsi. Ako akong nadungog kay Kuan. Gi-insist jud niya nga iyang stocking mo. Dili sa gugma. Sorry lang. Dili ang pag-insist bro pud niya siya. Tay insist sa imuha ang stocking niya dili day imuha. So nga i-insist ni imong self nga tinuod niya, di man day tinuod, di ba? Tama. So kung dili dili na to kuan pero tayo will come basta kung feeling ninyo nga gwapa kay mo pamuyayab nya gidagan ang panahon mangilog ta. Ha? Sige, wala ka pangilong kayo. Di ko mo na kay mo patol nako. Tama ko. Kamu po, kung magdala mo braki, if ever kung PAPA na, ay mo pa-pretend nga, ay mo pag-assume nga, uyab mo. True. Kaya dagat ko lang sakpan, ana, pagkutaman ako lang yung ending, barkada ra. True. Join lang, kaya para, ana lang. Ay, naku. Ay mo pag-assume, uy, pagkahi. Pag-PA mo, ay mo pagdaladala uyab kay Gani. malas-malas na sa show. Tinuod na, itakatipan na. Agree.
I-continue lang The to word ulit. of Lang PA, kutsuk ko. PA, personal assistant, dili personal agawon. Oh. Correct. Balik ka Agree. sa agaw. Correct. Dili personal agawon. Correct. Pero, PE, di ba PE. mahala sa eskwelahan? Physical education. Ano to eh? Haguan ni mo eh. Anak, matago. discuss. Undang tayo. Bishop na eh. Naman sa eskwelahan man na eh. Ang PE. Physical education. A! Ay. Agbuot.